Kamu finals ba? Kamu na busing kontra. Okay, gyapon. Murag isabot naman sure niyo na daan ang premium na. O pa. Dapat to. Palit to kon. Litson, baboy. Para sa ano, sa parte. Maglitson mo? Oo. Dapat sa Alcondra. Oo. Mo ba? Unsa man siya ngadlaw? Ano tag Bernis or Sabado na mga Sabado okay ra. Busy kay mi kagabi kapoy kay bay grabe uti mi as no ibin sun ko uli. Grabe ka trabaho. No siguro to wala ni uban sa bus Norman sama. Karon magkrabings lagi sila anta ang taga Riga. To ang gihanggat si bus Norman. Kung una sugot pa siya ya karon na kalit tragahapon doon. Kapoy siguro to. Tingnan lang ko sa to. Ngagi, Domingo. Oh. Madula ta. Nya pag walang overtime. Ay Domingo ko anon mi. Birthday man Dexter. Shut up mo. Ay oo, tunap game sila dire. Sila Marlon. Kuha ang black bay, grabe. Taas po kaya tao eh. Oh, black na sa do. Taas kayo eh. Sayang ano gipasa. Palit yan eh, bayo. Tatlan. Mapalit na. Sama bakala. Kada na kaya pa katong yung hawiran na no? Sunto nga anak ko. Kari. Ay, ka na ba? Yung wala na lang may tiktoyok ba, no? Jidan 4-3, sigurado. Uy. Wa na doy. Ay, sa storm day.